Guys, gi-refute karon ni RG Sino kato bitaw tong statement regarding sa December 24 sa tunga-tunga sa gabi sa pagsugat nila ba sa pagkatao ni Ginoong Hesus. Ang ako gyung pangutana ato, ug ngano nga nagsuon-suon sila sa mga pagano nga nag-celebrate sila ba sa tunga-tunga sa gabi, nga ang Biblia klaro man gyud kayo nga nag-istorya nga sunset magsugod na ang adlaw. So karon iyahang gi-refute atong istorya, pero wa gyud natunong ang iyahang pag-istorya. Ambot og naglikay-likay ra ba ni siya sa pagtubag og ngano nga tunga-tunga sila sa gabi nga mag-celebrate sa birthday ni Jesus, nga kana siya nga celebration, kana siya nga practice di ay iya man na siya sa mga pagano. Unya Ilhang jud kaayo nga wa gihanaw ang maong pastoy sa Seventh Day Adventist ug tested and proven naman guni ni si, ambot kisa ning pastoy ni nga tawag ining pangalan, ngano man kay kadaghan na sila nga palpak ng iyang argumento eh. O pinako ng palpak niya, ingon pa niya nga ang tawag ining Latina Vulgata na translate sa pinulungan nga Spanish. Nga pagkuman ang iyang pagkawayan na ipahid sa tuwa. Diyos, Ginoo ko, pero gaba. Okay, sige, sige. So, kining iyahang, kini, first part ni sa ato ang tawag ining tubag sa iyahang argumento, sa iya ko ng pag-refute, sa ako pong pag refute sa iyahang argumento pod concerning adtong iha daw kunong pangutana nga ngano nagsunod-sunod ta sa practice sa mga pagano concerning midnight celebration. Ang problema ani nga pastoy manggod, wala siya kasabot sa presentation, mag-reply ka ug mag-answer ta, magtubag ta sa argument, wala siya kasabot unsa nang deductive ug inductive eh. Kaya wa man siya kasabot, so ambot pasabot, kulong kaayo siya, kulong kaayo siya sa iyang kaugalingon nga argumento. Eh ato ano ning kangot manggod ta nga ma-present nato siya sa sayon and at the same time ma-present nato ba in a logical manner or in a logical way. So sa tua, ang atuang nasabtan sa iyang punto, number one, iyang gi-allege ang Katoliko nga nagsaulog gisubay sa gitawag og mga pagano. Oh, ang iyang gisubay mao ni nga tawag ining paganismo. Mao to ang iyahang main objective, mao to ang main argument niya. Unya ang iyang basis mo na tong midnight celebration kay sumala pa niya kay mga pagano daw kuno nagsaulog daw kuno og midnight celebration, so therefore nagsunog-sundog ang Katoliko ana. So mao lang iyang basis. So didto ko nag-focus pinaka kasi siyempre deductive man akong gigamit. Nag-focus ko sa una sa iyang main issue nga pagkapagano. Mo nang akong gitubag ni Mutoy nga before pa kang Sol Invictus, naa na ang celebration nga midnight mass nga ginahimo ni Pope St. Telesphorus, second century. So kana siya ako ang gipadayag, ato ang tawag ining gi-present ang basis katubang tawag ining valid basis ba kung baga nga kung diin dili pagan celebration ang pagsaulog sa misa sa tunga-tunga sa gabi pagsugat sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo. Ngano man giguba na ko daan ang imuhang main argument. Number two, giguba pud nako ang imuhang kuan, ang imuhang ingon nga nisundog-sundog. Nag-una ganing Kristiyano no. Yang iyo sa pagsundog nga nag-una man Kristiyano kung concerning sa pagsaulog sa midnight mass o kung i-compare nimo kang tawag ining Sol Invictus. Kay wala mo ang celebration sa mga pagano nga nag-fall og December 25 kana man kang Sol Invictus 274. Di man nimo pwede i-compare kang sa Saturnalia Festival kay ang ilang celebration December 20, 17 hangtod sa December 23. So di nimo na siya pwede mahaom didto sa Feast of Saturnalia. So karon, granting without admitting nga nagsaulog ang mga pagano kang Sol Invictus alas 12 sa gabi eh, dili mo na ma-fall didto sa ang mahaom dito sa mga Kristiyano. Ngano man kay mas nag-una ang mga Kristiyano nga nag-celebrate sa tunga-tunga sa gabi sa ilahang gitawag liturgical mass December 24, 25. So buti pa sabot, di lang Kristiyano mo inanundog sa pagano, kundi ang pagano naghimong pamaagi to counter the liturgical celebration of the Christians. Muna punto toy. Muna, wag ingon nga wag gitubag ang imong question. Gitubag na ko ang imong tawag ining question deductively. Yan, gitubag na ko imong question. And number two point. Number two point. Unsa may imong basis nga sa pagano na kay ang sa Biblia daw kuno ang time reckoning daw from sunrise to sunset. Celebration day na. Ang atong gisgutan ang celebration. Kanang giingon nga from sunrise to sunset or from sunset to sunset nga time reckoning sa mga Hudyo, secular reckoning na. Ang atong gisgutan ang issue about anang liturgical celebration nga mag-fall sa alas 2 sa gabi eh, sa panahon nga sugaton sa mga pari ang tawag ining birthday sa Ginoo, December 25. Di ba? Ikaw man ang nilihi sa issue. Ikaw man ang tawag in nagahaom-haom sa mga puntog argumento nga diin dapat dili nimo i-welding sa butang nga dili mo gipuntingan sa balaang kasulatan. Diba? Ang atong gisgutan, liturgical celebration. Dili secular celebration. And, syempre, Hudiyo man to, ang among pagsaulog, Kristiyano man. So, di jud ka makakita, ana. And, naa ni pagsaway si Saint Ignatius of Antioch, ana, nga, dapat dili mi mahimong Judaizer. First century pa, yung letter to the Smyrnians. Manalison lagi magpamaumao lagi. Nya pagkahuman, pag maigo sa iyang palpak, nasa mot na nog kauwaw. Di ba? Oh, sus, Ginoo ko mo ni panghambog ninyo. Iniskulan. Amot nga napastoy ni atong amigo. Ano napastoy ni atong amigo? Di ba? And lastly, mga sir ug mga ma'am, and lastly, kini pagsaulog nato sa Christmas celebration established by a Christian. Kinsa man na? Pope Saint Telesphorus. 117 to 130, so ko masayo. Santo Papa ha? Obispo na sa Roma sa second century nga sumusunod ni San Pedro. Unya, ang mga Bible and the tawag ining mga istoryas naga-quote sa iyahang tawag ining gipangsulto. Even mga fathers, gina-quote siya, Saint Hippolytus. Gina-quote siya. So, buti pasabot, before ang feast of Sol Invictus, piyesta Sol Invictus, kaya kanang gingon nimo nga sa gabi, eh. Nang celebrate na daan ang mga Kristiyano. Walang di mi mo maatik lagi. Atika na ng imuhang mga membro, okay, dali raman ni mo na maatik. Pero kami nga nakabalo, di gin mi nimo maatik. First part man no. Katong second part nimong nag-quote ka og tawag anang istoryan, anong tan-awon na imuhang tawag ining argumento kay kuan man gud na ana ang pag-present mag og evidence pag naa kay prima facie eh, dapat mag-provide po og corroboration og accumulation. Eh, wa man kay gi-provide. Ako nag-provide man og tawag ng main evidence nako. At the same time na ako corroboration. Na ako tawag anong corroborative evidence. Yang problema mo lagi ng little knowledge is very dangerous gyud. Magsige kag tawag ining ngak-ngak sa butang nga wa gyud kay gi-provide nga ebidensya. So, first part pa lang ni, ang second part ini, atuan ang tawag anang i-debunk ning iyang mga gipangsulti. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.